Ayusa pagkalami mag-utan aning maglain-lain ng panahon. Nya subakan nagpinirito ang utan nga sari-sari. Asos di matabas-tabas porting pagkaayusa sa utan. Apilan po natong pinirito nga islawan. Parisan aning sinugba nga nukos. Burot na po mga pabawnan sa mga singgaw aning tinukbanay. Porting pagkaayusa sa mga tukbonon. Grabe kusugam kadag panukob sa mga singgaw. Di api usa grabe makadag higop sa sabaw. Pormag mga lonos. Porting dagkuwag mga lamoy. Awan ay daghang pusundayag lahos. Di na punta, sugdan na nato. Gimotor na sa mga singgawng dalargo, bahalaguan. Mga tutag merkado, mamalit ako tanon. Kay lami kuno kayo ihigop og sabaw ni maglain-lain ng panahon. Naligo na lang po nagkapit sa uwan ng mga singgawng dia, kawan naligo-ligo. Alahos na tadiri sa Taboylan Public Market. Mananaw tadrig mga utanon. Matik iparking usa na sa mga singgawng na ilang mga motor. Pagkahuman og parking sa mga singgawng ari na tas merkado. Di matabas-tabas, murag piso nga nalupusan ng mga singgawng. Pag-abot nato diri sa merkado, mananaw sa tag-isda nga may isubak sa tungutan. Klase-klase lang nga isda imong makitaan. Maglibog ka og asa imong pilian. Diara nakakita tadrig isda nga may pirituhon nga isubak sa utan. Porte pampagalab-asa, klaro pa kayo bagong kuha. Mate kung naidang pasuntayag magpakilo din ta. Adi po tayo nukos nga nakitaan. Porte put pagkaayusa. Pikhan po tani para sugba. Wanay daghang pasuntayag magpakilo po ta diha. Adi po tayo napalgan isda. Kuha sa sinubiran. Grabe po pagkaayusa ni piritohon. Amatik magpakilo po ta ana. Pagkahuman natong pamalit og isda, ari na po ta diri sa mga utanon. Magpalit aning agbate. Kuhaan po nato aning okra. Apilan na lang po nato dag taong og albasa. Nya apilan po nato aning mais nga sweet corn para sagol po sa tungutan ba. Gihapitan na lang po na nato dag mga materialis para sausawan sa tong sinugba og pinirito ba. Pagkahuman natong pamalit og utanon, awan daghang pasuntayag batsi na ta. Gipangdaanan nas mga singgawng di atong mga materialis. Ari ta ni dirpikhan atong tukbonon sa Kantakuyan Spring. Mangita usa ta kaplastara sa tong payag. Automatic ari ta didapita. Ato na nang gibukhad atong atok di largo. Gipanghigot na nas mga singgawng dia. Iplastara pud ta ni atong lamisa. Ari ta ni diri butang atong mga utanon. Lami kayo higop og sabaw sa utan na ning maglain-lain ng panahon. Adi ara atong utanon. Naatay kamunggay agbate, taong okra kalbasa, naay mais nga sweet corn, naay batong, nasay ube og sikwa. Nya piritohon nita ning isda. Nya ikahuman isubak ni sa utan. Sugbaan na ning nukos. Grabe porting pagkaayusa. Wa na daghang pusuntayag ato na ning pikhan. Gipangkutlo na nas mga singgawng ni atong utanon. Utan tangalan may higop sabaw mag-uwan ba. Porte gyud pagkaayo sa ihigop og sabaw ni mag-unuan. Pawa sa tugnaw ba. Diara tong ubang nahiwa-hiwa nga utanon. Gipanitan usa ka singgaw nga atong ube. At aron dayon tani atong sweet corn para sagol sa utan ba. Aw porting pagkaayo sa ni klase-klase lang nga utanon. Pagkalamiag gyud og sabaw ani. Matik gilimpyuhan na po nas usa ka singgaw nga atong isda nga piritohon. Pagkahuman og limpyo ato na din ang hiwaon. Kani moy ayos kayo isagol sa utan. Wanay daghang pasuntayag ato na ning butangan kidibol atong kaha. Ikahuman apikhan na tanas pagpirito. Akani mo siya para sagol sa tungutan. Ang katong islawan ato na to siyang piritohon nya ukot-ukitan. Samtang nagpirito ta amaniho na puti natong nukos. Ato usa na siyang hugasan. Pagkahuman og hugas, papaslakan ito nagmaterialis iyang tiyan para humot siya igsugba ba. Agilimpyuhan na po nas usa ka singgawng ni atong islawan nga piritohonon. Di po di matabas-tabas porte po pagkalamian ni piritohon. Automatic kay human na maglimpyo. Itsa na po natong nukos diha pikhan na tanas pagsugba. Idangdang na ita sa uling nga nagbaga. Aw paksit grabe ayusa. Porte pagkalami atok bunan ning nukusa. Ato usang balihon nya dayon hiwa-hiwaan para mas maluto gyud ang ilawom. Ato lang po ni balihon ang usa kay murag naluto na. Balik na sa tong ipirito nga inog sagol sa atong utan. Automatic naluto na. Aw na daghang pasuntayag ato na ning haonon. Ato na po ni isunod og pirito atong islawan. Panglunod na des kaha largo. Kana goods kay nahuman naman tag pirito sa atong isda. Itak-ang na natong kaliro largo. Ikahamuan sa buwan dayon. Ops daog na sa bawa kay dili na para hilamos. Takubi usa na pabuton lang tanang mubukal. Diara kay may bukal naman ay panglunod at natong utanon. Porting pagkaayosa ni sari-sari nga utanon. Sakto kayo igbukal na aw daog na. Ato sa ni ilunod atong mais nga sweet corn. Okay daog magpaabot lang tang mubukal. At takubi usa na para dali mo bukal. After pila ka adlaw natong hinuwatay, adi ara mi bukal na gyud. Oras na para ilunod atong pinirito nga isda. Aw porting pagkaayusa mo na siya utang nga sinubakan og piniritong isda. Asos grabe pagkalamian na ikahuman ato din ang pikhan sa pagtimpla. Butangan og magic lami. Ikahuman butangan po nato ning asin. Aw paksit porting pagkaayusa. Birahan dayon sa tilaw sa usa ka singgaw. Asas grabe nagpanakla ang usa ka singgaw ngoy. Ilunod na din tani atong agbate. Ato na siya gipawahig lunod da para dili malata. Isunod din tani lunod atong kamunggay. Sos grabe ayusa ning utana. Kompletos mga rekados. Grabe pagkalamia pagkadaghanas mga utanon. Grabe ayusa higupon sa sabaw. Naapag yung isda nga pinirito nga gisubak. Asos grabe di matabas-tabas udana porting pagkaayosa tukbon. Naggreen-green pa ang sabaw. Automatic iplasta na atong hukaran. Ato na ning hukaron natong utan. Grabe pagkaayosa utana. Porting pagud pagkadaghan ng ukra. Asos grabe sulbad na puntok bunonon sa mga singgaw. Matik iplasta na sa atong lamisa ikahuman. Grabe pagkalami utana. Parisan din sa tong mais nga sinaksakan og kamote. Nya utan ga pagud tay pinirito nga mga isda. Nya buhatan ni natong sausawan nga hang. Aw syempre pis umbutan ning sili. Pangpakondisyon sa toko ba. Adi ara tong finished product. Aw paksit burot na po mga pabawnan sa mga singgaw nga tinukbanay. Nya parisan din sa tong sinugbang nga nukos. Grabe porting pagkaayusa. Giwa-hiwa usa na das usa ka singgaw nga atong nukos para sayo na kunos pagtukob. Aw goods kayo. Ipangplastar dayon na di babaw sa kanon. O daog na kay murag usla na kayo. Wa na di kampus tayag tukbon sa namo ni kay paggutom na pagayong mga singgaw. Halab-hab. Habab. Utan nga singgaw. Tanding ka ba? Wah, gusto aja masama yang Ang sarap dito. Ang sarap sa. Ya. Pwede. Utan saya.
Abi eh. Abi isa. Ayo, videohin kasi. Sinugba nga o ano. Kaya nga nih, lukos. Yung videohin ko lang din. Oh, isa eh. Binurugin. Utang. Mabilin. Oh, yung ba taon-taon to? Utang. Lukos. Lukos. Utan. Utang. Uy, lahap yung taon yan. Agam. Biasa eh. Suka nga hang. Suka. Octopuses. Suka. Dito. Suka. Hang. Dakban na yun. Ngambil eh. Utan. Gugup. Utan. Ano? Grabe. Tinugay usok. Grabe. Kabugas ka. Minum mo. Pindot kayo higap sa sabaw kay uwan-uwan ba? Pindot kayo. Higap sa babaw ng uwan. Yan. Ano? Ibu. Ito. Miang. Dakwa na kurot ng matika. Ikan. Angkot. Bukos. Lugba. Mana? Utang Bisaya. Isang seafood Ito, kanon to? Bukan. Utang yung okra. Abab. Sabi dusun. Ambil yung sak. All about the bass ba? Dadang bening. Thank you kay ma'am. Mong gihatag ka grasya sa mga singgaong ma'am. Thank you kay ma'am. Pagpabuyod. Busog yung ating gawa, ma'am. Thank you kayo. Salamat, ma'am. Ma'am, utang Bisaya. Pasal pinarito. May pinarito ma'am. Salamat kayo, eh. More blessings to come. Sausaw dia. Aig kahuman pinisingan din ng saging. Asos porting pagkaayosag tinukbanay sa mga singgaw. Burot na po mga pabawnan. Garabi pagkalami as utan. Subakan og isda nga pinirito. Porting pagkalami higupon sa utan. Porting mga busuga sa mga singgaw. Wanay na kang pasuntayag, mag-shoutout sa tasatong mga singgaw. Shoutout kang Angie Sala Olson Bergmark, kang John Mark Segundo, kang Public Cristegin, kang Rami Melindres, kang Jason Aparicio Arnijo, kang Janjan Libuon, kang Maureen Alivio, kang Jeneline Jurial Pipito, kang Ronel Navarro, kang Nginga, kang Rolin Dave Garciano Milan, kang Rosalid Yula Caminero, kang G Sarocasa, kang Christine Himagan, ug kang Maria Goldie Maswerte. Shoutout tanan ninyo mga singgaw. Comment mo mga singgaw sa atong latest upload. Adto tam ko ang first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang takotob mga singgaw, i-share og i-like ning video para mas daghang tang matukob.